So karon kapit Jerome so kanang ihaw baboy ba so para ra gud siya pagkonsumo kay makatipid man kani kaysa sa mall. So ang tag-ija sa baboy ang ante so gabuhi siya baboy nya amo ra ni siyang bahinon kay Pijaro but pasabot Pijaro among bahinon ning lawas sa baboy. So ang tibuok baboy ug pilay abot pilay presyo sa tibuok baboy mo ni among bariyan ug pila ka lawas among gipanguha di ba kay lahi man punang ambit kay kinilo-kilo man as for example if mo ambit ka og kanang tijan ra jud mo kay mura may mong giambitan di ba kay lahi magpresyo ng tiil like presyo ng like presyo ng kuan so di para sa Pijaro nga gikan sa hantod sa tiil bahinon jud na siya so sa tanang part sa baboy makatilaw gazug ka so mo nay Pijaro di ba unsa awan nagihatod na amo ang gibahin na mo unsa nibalik ko kay syempre nakikaon ko silang sinugba kay lahi ra jud ning sinugba magsugba bitaw nga kanang gikan ga ihaw ba no lahi ra ang taste so nakikain niya syempre dili man jud pod once every time jud mag-ihaw jud or naiihaw nana ni ambit unsa pa na di jud mawa ng sabaw or sinugbang baboy di magpares jud na sila always di ba unya ang madali-dali jud namong isahog ani among sabaw is pitsay kay mura jud ni siya ang matawag na tong convenient nga vegetable nga bagay sa sabaw baboy kay lain na pud sa mug sabaw baboy butangan ni mug kamugay so word di ba kay kanang kamugay para ra man jud na sa mga lawon sa panadiha unya gasugba pud may kay para ni siya sa paniudto di ba so mura ko po na sige maniudto sa ta. Unsa after man ni udto luto na no dayon ning ang bahin nga karne kay dili na nun siya isod og ref kay gamay ra sa mong ref di jud ni sa masigo og open isod gagot-got ra man jud siya so lutoon ni dayon karon so ang lutoon is humba og laudza o di ba umuntag humba hilisan nyo sa una so bahino nun iron kay arong ani bahin nga para lauzan ni para humba ni di ba may maning laudza humba kay di man ni dugay mapano so pwede ni man init-initon basig pila pa kasimana di ba so pilang simana pud magsigig karne ani so makitan so aras yung tambuka sa mo ning babuya kay nay pagkabisaya daw ni so wa pa lang kuning tilawan ning karne ha mura na kog ma-high blood kay grabe katambok zod di ba unsa imo na ba bahinon na nasa og asa na say na may basta as I mentioned ganiha nga sukad sa hantod sa tiinan so kay bahin mo from dandruff to cuticle charot di ba so na kay bahin kay maatay tinae naadyo na tanang bahin mga bukog-bukog maunod pero mas dagang unod kay tibuok na lawas gi Pijaro man na siya di ba unja sunod ana is si sunod ana lauzahon na siya karang napitan di ba
Ayan, sunod is hugasan kay syempre isod po din hugasan arong mahinluan ng mga unnecessary things, diba? Para 99.9 so asa man ang 1%, so 99.9 jud nga mahinlo jud po si Zano kay basig itamak-tabakan na ganiha. So hugasan muna, so okay na nga dili na nimo sabuan og tubig tung laod sa unza kay gihugasan naman siya, so mo extract naman nagtubig unsa inigtak-ang nimo. So ang first nga ang timplahan or lutuon is ang laudza kay igo man sa timplahan unsa itak-ang sa kadyo, so maluto naman na siya. So asinan jud mo na aron jud nay lasa ang tanan, bali-baliho nimo na imo jud ang kamuton kay para jud mahuman tagdali. Unya imuhang tangag suka, paminta, magic sarap, unsa pa nang mga spices and herbs, mga sibuyas ug ahos so damo ko atong laurel hotdan mi nangadyo po sa silingan damo pod. So muna lang jud ni ang laudza. So laudza ni siya. Pero pag tanaw pa sa ang anting pag-iitang ko sinira ganiha, pag tanaw sa ang laudza niyon so nga di man ni laudza ingko nga sani man din kanang adobo man ni ano adobo man kay daghan daw kunog unod o di ba mo tag laudza bukog-bukog ra jud ang laudza nya daghan mag-unod kay wa mo koy choice kay siyempre na may mga unod ba sa tong ang bahin ganiha, so di ko ganahan nag-iso daw ref, so gilaudza no hong unod di ba lisod pug pang iyan sa humba, so gilaudza gitipo na sa tanang mga sa tiil nana, so ako'y choice, so adobo ra daw to. Adobo ra daw to nya asawitihan man na siya kay arong nay puwa-puwa pug lain na luspad laudza no murag walang kabuhay-buhay kanon. Unsa gakuha ko og kanang tawag ani pawa kay muna ikaraw-karaw no sa humba unsa kay maghinilisan man taon na, so asinan mo na una ng mga tambok grabe ka tambok zod unsa imo ra na siyang ijabo sa mako nga kahadani ko ga hinilisan kay aron komportable ra kay para inig karaw-karaw init ba ana diba, so muna awang gikaraw kay para di kayo duo sa kadyo, so hadyo mako ning kuan ba luwag no nana, so imo ra na siyang ipagawas jud ang uwil sa baboy kay ara mo ng tambuka, so pagauson ra ni muna, so gusto ka tong murag crispy ang purpose nimo is hinilisan ra, so much better jud imo jud nang crispy og taman-taman. Pero kani ato kay humbaon na may level go hinilisan, so kani kay humbaon man ni siya, so mild ra daw nga pagkahilis diba, kan murag humok kag imo ra pong crispyhon aw mura na to sa chicharon kato ganahan ko ato nga inato nga klase nga pagkahilisan nga mura na sa chicharon kay lami sa mo itunglo sa tumas or sani ba na siya. Unsa mo na ni timpla og humba, so asin, magic sarap, paminta, suka, ahos, unya kamay og Sprite. So muna dyan asawite nya muna makita niya dili ako nagatimplawan ng ante kay gitudloan ko sa unsaon ang perfect humba larts unsa black beans itak-ang sa kadyo. Unsa sunod is magprito ko sa ribs nga nakita nyo ganiha nga ang gilain pod kay gamay ra man ang part sa ribs kay diso awa ba tanan diba ribs unya ano to sa itlog, cornstarch, oyster sauce, paminta ang pa na diha gilapuan to sa una kay aron maluto na daan niya pritohon na nimo unya mo rin sama ila magaluto ka na brown na diba. And itarikamas na tayo. And that's it. This is Miss Cynthia. Bol lagi. Abi nang buhay galing nang ba? Galing sa Japan. Kita gusto. Tapi bikon ya. Ha? Dili tiglino ka na sa Tokyo mo si Lino. Halo na. Ito. At Chiba Japan galing no. Tumboy di sa. Bayo. Betul tumoy bida nang load din siya. Dito kay Green Man. Dai. Ngayon ham din dyan. Hamla. Halo. Luka way no. Pertuan tumoy. Balik sila to. Face to face.